Ano ko sir, Catholic ko na ito sir. Alam ko yung mga bago pero bago na po na-convert ko sir na Catholic. Ang pangukala sa iyo iba naman sa iyo na hindi ka depend yung hindi ka Saint Cyril hindi ka hindi may Catholic hindi na kayo dipit sa iyo. So, na yung utama sa kaso. Sa hindi ko punto ba siya ba? So, na ito mo nga talaga galing magpagaga sa posisyon niya kasi. Pero daw na yung mga Katoliko na imbis na mag-honor ka kay Christ, ito na sa mga relic, mga photo na mga kalabira, mga relikya sa mga santos, anong every time na mag-posisyon ng Catholic daw siya. Kaya nagisog ito ba ganito, wala ko po yung salamat ko yun. Sa nang daw, ito daw mga napuwi sa mga santo may isa biling kay Jesus Christ daw na nga na ganito. Sige. Nagisog ito magubag. Paningkamutan na kong tubag, sir. Okay. Number 1, St. John chapter 17, verse 10. 17 Gs, ingon panagad ng Maso Kristo, kay pinaagi kanila, gipasidunggan ako. Kinsa man ng kanila, katong iyahang mga magtotoo, especially, particularly, katong iyahang unang mga apostol. So, buti pasabot, pag maghatag kag pasidungog, niining maong mga tawhana, o kutob sa mga tao nga nakabaton siyang grasya o nagtuuta nga naa sa langit, samara nga atong gipasidunggan si Ginoong Jesucristo. So, mamo na nga to ang major premise. So, buti pasabot, kung ato ang gitahon ang maong mga santos, ato ang gipasidunggan ang maong mga santos, samara na atong gipasidunggan ang atong Ginoong Jesucristo. Muna kitang mga Katoliko magfiesta, nga naman to kay ato ang gipasidunggan ang Kristo, pinaagi sa mga santos. Kay walay pagkasantos kung wala ang atong Ginoong Jesucristo. So every time na magfiesta ta, si Kristo gipasidunggan mo bitaw, di ba? Fiesta ang ato ang pinakataas nga pagampo, pagsimba, misa. Kanya diha sa misa, dito ko lang angang santo sa particular tawag ining particular rubrics niya ba kumbaga. Dili gyud ang kinatibukan kay ang pagsimba kang Kristo, pagpadayag ka na diin pagpasalamat nato nga mihatag sa siyang pagkasantos nato sa mga taong midawat sa iyang gitawag o grasya. So, wala akong tubag, pinakauna, nga nang nagpasidungog to sa mga santos, nga naman, kay kabubuton ni Kristo, nga si Bisan Kinsa, ingon pa niya, kay pinaagi kanila, gipasidunggan ako. So, every time ang pasidungog to sa santos, tablara nga atong gipasidunggan ang atong Ginoong Jesucristo. Number 2, katong ingon ni mo sir nga, katabi itong mga relics, nga nang importante na para nato. Actually, di kinabag-o sa tuwa, kay even ang Old Testament kaniadto, nagabuhat sila pag-amping sa mga remains sa mga propeta o sa mga patriarka. Actually, sa New Testament, nakasunod na sila anay. So, karon, dili na nabag-o sa tuwa. Kaya ang ato ang simbang Katolika na magutay kana bitong Judeo-Christian religion. O sa kita ka, Judeo-Christian religion. Buti pasabot na ay mga gawi sa Hudiyo na wa na ito giwala. Pero, gitagaan na ito bag-ong kahulugan subay sa Kristohanon nga interpretasyon. So, kanang pag-amping sa mga bukog, pag-amping sa mga sanina, pag-amping sa mga butang, sa mga importanteng tao na may kalambigitan sa itong pagtuong Katoliko, dili Katoliko ang nag-una-anak. Ang nag-una-anak, mga Hudyo. O, tanawat tong bukog ni Elias. Giampingan ito na, katong sungkod ni Moses. Pagkamatay ni Moses, gibutang dito sa arkas kasabutan. Ilahang ginaposisyon. So, kana nga practice, dili na simba Katolika. Ato na po ng giawat, gikan po sa mga Hudyo. Pero ang kalainan lang nato mga Katoliko, nga naman sa hinungdan, kay naate mga santos. Kani adto wala man sila venerated saints. Nga naman kay wa pa may grasya sa pagkasantos adtong panahona. Kay ang grasya sa pagkasantos na kang Kristo. Mo na nga nahitabo, pag abot to yun sa Kristo, diha nahitabo nga naanatay mga santos. O kay importante man sila nato, mo na ang ilang mga remains. Ang ilang mga bukog, ang ilang mga sanina, atuan ng giampingan. O niya, naatay gitawag og veneration, dili adoration. Kay, doha man na classification. Actually, kuha na siya sa theology, kung ay mo tanawon, duha na ay veneration o adoration. Nga sa veneration, naa siya gitawag og regular veneration, naa po siya special veneration. Pero, kung imo ang tanawon, naa na po siya katugban na po na relative veneration o relative adoration. Buti pasabot na ko, sir,
kanang relative veneration referring na sa mga butang nga girepresentahan sa santos o kang Kristo mismo. O kang Kristo kay adoration na. For example, kanang crucifix nga imong gisul observe. Ang atong pagtataraan na relative adoration. Nga naman kay it represent sa God na si Kristo. Kanang sa mga santos relative veneration. Kanang mga butang ato ang girespeto, ato ang gitawag tungod kay girepresentahan kana sa santos nga ato ang gitawag og Tuhan. So, ang point na ko, sir, nganong giamping nato na nga naman kay naanay dakong koneksyon sa atong pag-og pinaagi ni ana ang Dios ni hat og mitugot nga ipadayag niya ang iyang gahom og ato asang mailhan nga tinuod sa nga Dios nga diin naghatag og kaluoy kanato. Mana sa ilang mga remains na ana. Ni pagkahuman na ana mga milagro. Nga naman kay sa kanang gingon Old Testament pa ginabuhat na sa Dios how much more karon na pinaagi sa ngalan sa iyang anak. And lastly, kanang prosesyon katong gingon mo sir nganong ato amin lang yung prosesyon again dili na simbahan katolika nagsugod gihapon na sa Old Testament gihapon o tanawa tong arka sa kasabutan sa 2 Chronices o sa 2 Samuel giposisyon nila og ang nangulo si David uban ang gitawag og mga pari nga mga Hudyo giposisyon nila nga naman kay pagpadayan sa kadaog pagsimba sa Ginoong Dios bisag kirubin ang ilang gibitbit. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.